Garlic overload. Chicken adobo. Hello, ay kaslangers boy. Magluto taron og garlic overload chicken adobo. Mga kumars, magluluto tayo ngayon ng maraming garlic. Hindi bitaw. Adobo, rani manok adobo ba, daghan kayog ahos. So mo to, nagprito ko og daghan kayong ahos, mga saka kilo tingali. Joke. Ito na yung finished product ng aking garlic overload chicken adobo. Dong, amitong kanon be, sa rice cooker. Oh, narinig nyo yun. Isang rice cooker ng kanin. Ang bango-bango. Amoy na amoy ko yung garlic. Pag ganito yung ulam nyo, sigurado, isang sakong bigas, ubos sa isang kainan lang. Yun yung fried garlic na niluto ko kanina. So, yan. Nilagay ko na dyan sa adobo. Ang sarap-sarap. Kain na. Mapakita ko later yung pagluto ng chicken adobo. Subscribe and like. Ito yung hiniwa ko ng manok. Hiniwa ko na kanina. Hinugasan ko tapos imamarinate natin. Ang pagmarinate ng manok is puya po si Tagalog. Oy basta, mabisaya ta. O butangan og ahos. Ahos, daghan kay ahos. Antibiotic na daw ko ng ahos ko din sa suning. Pagkahuman og seasoning, butangan na tog oyster sauce. O, ingon ana na pagmarinate, paminta po deh. Crack na siya, dili na siya katong powder, crack na nga paminta. Sa gusto og halang-halang, o daghanon po na tong paminta. O, pagkahuman ana, kay ato dayon ng kumot-kumuton. Kumot-kumuton, marinate mo ni tawag og marinate sa manok. Dayon, andam ta sa kalaha, init na gyud ang kalaha, kay aso-aso na gud o butang tag oil. Kung pila ka oil inyong gusto, basta. Ayun lang po isa ka botilya, kay mura po taga sa bawg oil. O, dayon, mo na nakatungin na nga ahos nga garlic overload. O, ikuha na to nako. Dayon, pabili lang ko gamay, nagibutang na din ako tong marinated nga chicken. Di aso-aso na. Humota kayo, okay ta. Ila kay ni pagluto sa adobo nga manok. Kay kuan na, kura ni siyang gisagulan og isa ka baso nga Coke, soft drinks. Oh, wala na ko gabutang ani og kanang asukar, toyo og suka katura. Then katurang marinate ganina sa manok maura. Na di ato na dayon paugahon. Ato na dayon siyang pawala-walaon tong tubig. So mo na to, luto na. Di umot na kayo, dali ra kayo. So, manok, pag magmarinate, butangan na ni mong dagan king ahos. Ang bango-bango, amoy na amoy ko yung garlic.